You seated? Once again, good morning. good morning. So, our gospel reading this morning talks about our believing in God. So, kano na itang goat sa pagtuo sa Dios. Kay para mahimong ligon ang atong pagtuo sa gino so in verse 50, of our gospel says, jesus said, do you believe? just because i tell you i saw you when you were under the pig tree, so you will see more greater things than this. in verse 51, and he said to them, i am telling you the truth. you will see heaven open and god's angel going up and down on the, on the sand of man so how many times we listen and read the word of god but still we are in the process of our growing with our faith di asegino so sa hina hina atong gi lig-o na itong pagtuo pinagi sa pagpaminaw sa pulong sa Ginoo. Walaing makapalig-on sa atong pagtuo, kundi ang pagpaminaw o ang pagbasa sa pulong sa Dios. Our challenges help us to be or to go nearer to our God. So ang mga challenges mo ay makapatabang na kita mahimong dinutdutun muduol pag-ayo diha sa Ginoo kay sa matag higayon nga aduna tay problema labi na kini ang mura og bugat kaayo sa atong kasing-kasing ang mga problema sa atong kinabuhi so wala tay lain kadangpan kun dili ang Ginoo so, sa mo na ang atong kini ang uh, last nato nga means the last means to kumbat the problem nga muraog wala na gi atong uh, paglaom Nga si sus lamang milagro labi na kining sa mga tawo nga nay sakit nga wala na gi kaayuhan so ang ingon mo yun ang doktor nga milagro na lang ang atong gihulat so ingana nga, nga sitwasyon munang mo kapita sa atong pagtuo sa Ginoo So Jesus said, "You will see greater things than this." So, kung kita mo tuo sa Ginoo, masinati makakita kita sa mga imposible, mga miracle sa Ginoo. Kailanman makapamuhat ang Ginoo kung wala tay pagtuo kania. Ang atong, ang atong Ginoo nagipinde gion sa nato pagpatubo ang atong pagtuo sa iya. So makapamuhat siya. sa atong kinabuhi kung kita upa uh, kung kita usab mahimong responsive receptive sa iyang pulong o ato gikinabuhi ang pulong atong nabati gikan kaniya apan kayo ang question sa matag usa kanato sa kini ang atong uh, pagtuo kay ato ma makita ang atong palibot nga puno sa nagklasik-klasik nga problema. So muni ang challenge nga moy makapadasig dato pag dot dot sa Ginoo kining mga problema. Nagklasik-klasik nga problema tanang aspeto sa kinabuhi adunay problema. So sa ingon ni ini wala kita choice kun dili uh, mudungop kita sa Ginoo. Sitwisyon nga sama ni wala yud laing mahimo gawa sa pagsalig kaniya. Atong ikondisyon ng atong nahuna nga labaw o mas dako ang atong Ginoo kaysa kaysa mga butang atong ikabalakaan sa kinabuhi. Kaysa mga kabalaka nga ni nga moabot sa atong kinabuhi. Atong hunahunaon nga ang atong purpose sa kalibutan mao ang paghatag og kahimayaan sa Ginoo dili ang pagantos tungod sa atong mga problema so ang atong pagtuo muna ang dagdako hatag og kini ang rule sa atong kinabuhi para ma-overcome nato kini mga problema kinahanglan nga dili ta mapiktuhan sa atong mga problema kay mo man gini kasagaran ang atong kanunay nga gibugno matag adlaw kinahanglan nga may pananawon kita sama sa atong unang pagbasa nga mao ang trono sa Dios trono sa Dios buti pasabot nga anaa ang Ginoo kay trono man so kung anaa ang Ginoo So, walay murag asista. Murag ang atong kiniang ang atong nahuna, atong pagbati nasa normal. Walay kabalaka. Walay mga problema. Bisan tuodog na anak siya, pero nakubiran sa atong pagsalig sa gino. na ang nakalamang kung kita ang atong nahuna nakasintro niya sa pasensya sa Diyos. That Jesus must reign in our lives. Kay ang trono sa Diyos, si Jesus man ang nagmando. So, kinahanglan usab sa atong kinabuhi nga si Jesus usab ang magmando sa atong kinabuhi. Nga atong ihatag sa iya ang tanan, kinatibukan atong pagkatao, kinatibukan atong nga mga kini ang kabugaton in all areas in our lives, kinanglan, og atong paningkamutan nga si Kristo mao ang atong uh, sintro. So siya ang atong sintro, o atong kondisyon ng huna nga si Sos uban kanunay kanato. Kay, sa agi kayong kuno kaganina nga napalibutan man ta sa nagklasi-klasi nga problema, So, ato giyong ikondisyon kanunay, renew kanunay atong nahuna nga si Jesus naguban kanunay kanato. Atong himuon nga sa gingon ni Father Azul nga babad sa pulong sa Ginoo. Babad sa pulong sa Dios para mahimong mapadali ang atong pagligon sa atong pagtuo. Kaysa akong personal nga experience about sa mga problema sayon pagtugyan sa una main ko nga magsaampo ko nga ako nang ihatag kanimo Ginoo ang akong problema akong itugyan kanimo pero nagyapon si mong kasing-kasing nga kabalaka gihapon, mag-overflow gyapon ang mag kabalaka bisag kapila ka magbalik-balik nga ako nang itugyan kanimo Ginoo ang problema pero Kana nga estado sa kinabuhi, murag sa inahinay ako nang na, ako nang na katunan nga makontrol. Nga karon na problema gihapon mabot, pero sa dihang imo encounter nga ang ginoo mo ay provider sa tanan. So, adunay relief. Na relief sa atong mga kabugaton. So, that means nga na ay pagtubo ang atong pagtuo sa Diyos sa akong kagulingon akong na measure nga aduna gyoy pagtubo diya sa kini ang atong pagtuo sa Ginoo kung kita kanunay receptive sa pulong sa Ginoo unsay atong nabati unsay atong nabasa ato yung tagaan action sa atong kinabuhi para kita mutubo og say hinay kung ato ning buhaton maka sinate kita nga kini ang fullness ba makasinati gid o kini ang kamtungan sa atong pagtuo sa Ginoo kay nagagad na God ang Ginoo kung unsang atong kini ang estado sa pagtuo so kinahanglan nga atong paspason og isa sa pagpapaspas sa pagpatubo nini mao ang kanunay kung mahimo atong adlaw-adlaw ang atong pagsimba sa Ginoo Adlaw-adlaw natong pagpartik sa pulong og kini gitawag og eukaristiya nga moy makapalig-on sa atong pagtuo sa Diyos. Kay kitang tanan walay uh, laing gitinguha sa kinabuhi kundi li uh, kini ang makasinati tao kinabuhi nga kini ang walay kabug ba. Kinabuhi nga sayon kinabuhi nga malipayon mo gina ang gitinguha sa matag usa so mao na nga dili ta magpaulahi A kinahanglan nga magtubo ang atong pagtuo sa matag adlaw kay nagsigi pug upgrade ang atong mga challenges kay magatam maganam kataas ang atong pagtuo maganam pod kataas ang atong challenges kay proportion mana na. So kuykong hatagan ti agamay nga challenge sa kuntra atu nga katauan murag dili tema challenge piru kong murag igu-igu nga gani ang ang kabugatun sa tung pagtuog atong kuan murag diha gid makita nga asa gid tataman mula hutay sa pagpadayon sa pagpangalagad sa Ginoo. Kung mahimo sa so kong igway na simbahan every day So, nag-set dito ko buwan nga amag. Presti lang po tali o lunis. Dila sa dialekto ko mag sa lunis. Pero, sa pag-himun ko o reflection, hindi so, lang kinahanglan nga mo pakuway sa pagpaminaw, sa pulong sa ginoo, o sa pag kay kaya sa atong pagtubo diya, tubangan sa Dios. So, akadi sad ko nga ulat nay ready so everyday, day nagid ko nga mo ah, tambong sa daily mass para sa kini ang pagtubo dali nga pagtubo o dali ka pagligon diha sa tong pagtuo sa dios so nourishment. Nourishment may itong ikinhanglan para kini ang dali ang atong pagtubo. Pabito sa bata, kung ang bata nga kusog mukaon, tambok. Makita sa lawas nga tambok. Pero kung bata nga pilian, uksudan, so makita sa nato nga niwang ang bata. So, kinahanlan nga murasyos ta sa pulong sa ginoo para mahimutang ligon kusgan ng mga kristohanon ng uh, mabuntog ang mga pagsulay sa kinabuhi. So, mga na ibanghilyo o gihang yung tanan sa pagpanindog. Let us profess the foundation of our faith uh, by reciting the creed.